Hi, hello. Kumusta? Kamawan yan. Sabi niyong alagad si Kanginan Jefon Morales and then my partner ka po. Ako diri si Randy Tayan. Mga Barilyo, kumusta ka tanan? Telefon Barilyo Morales kini. May gala. Okay, asap kita ha. Always say a prayer kini yung kaigsunan. Okay. Bueno, kaigsunan unahon na to ang pagpanalangin sa itong labang magagahom. Thank you kay Lord. Si maghihata ka namong grasya, matag adlaw. Thank you kayo. Before ta mo proceed sa sa ako sa atong suwatan po. Ako sa ding ipinomdom gyapon ninyo no. Ang first grand reunion umaabot karong December 9 sa Dupalag Clan diha sa Tangel, Dumanhog, Cebu. Okay. December 9 ang first grand reunion sa The Bakyot Dupalag Clan. Okay. Makita-kita tantanan niya mga kaparentihan ang nakita tingali held kini karon sa Tangel, Dumanhog, Cebu. Okay. Pero kisunan ang atong suwatan po karon itong matagan ng pagtagad no. Pinagdahak kinis usa ka babae nga nagpatago lang sa nga Pining. Kini gibuhatan duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kisunan ang atong sender si Pining. Kining akong problema, ambot makalagot o makalibot. Kaya saon kining akong anak, humok man kaayog ilunggot. Nakasabot man tingali mo unsay humok og ilong. Kaya bang dalira tayong kalaumon ba? Pero aron inyong masabtan ang akong istorya, ingon ko ang pagsugod. Come on everybody, clap your hands. You're looking good. I'm gonna sing my song and you will take it long. We're gonna do that twist and it goes like this. Come on, let's twist again. Like we did like summer. Hey, yeah, let's twist again. And na. Do you remember when things are really humming? Hey, let's twist again. Bitter time is here. Round and down we go again. Ho ho. And baby, make me know you love me so. And then twist, and we did like summer. Come on, twist like it. Twist, and then. Hoy, kaunsa ka man taon, oy. Ano day, nay? Kanta man lang ka diha. Ano day, nay? Kasi problema, nay. Atong anak nimo ay nagsige tog hila. Asa matong bataan, nay? Katong anak og pulis o katong anak sa bumbiro? Or di ba katong anak sa snatcher? Suma, kisa pa may nagtutoy nimo. Ay, ang anak sa snatcher. Okay, si Chunchun di ay sige. Ngano day, nay? Nguta na kag nano. Nangayo nagtutoy. Oh, okay na, nay, oy. Abi na kong nangayog auto. Animal din yung bata ka, oy. Ato ba ka nangayo tog tutoy? Ikaw day, nay, wala kay tutoy, nay. Kulatahon ta man ang karusak si manang buanga ka. Hibaw kang isalibay ko na malangganin ng akong abagan ang tutoy kay uwa naman ni Puos. Ay, decoration na lang di ay nanay. Sa dekorasyon, mas may pamanggaan ng koko ani kay madikuritan pa. Sige na, tuwa na itong bata. Kining akong anak, naana ni siya ay anak na duha ka buok, lain-lain amahan. Kaya saon madaot mas pasalig, humok raman kaig ilonggot, musugot raman dayon. Niya ini kuman biyaan lang igo lang itahan. Unya, dadalhin kita sa aking palasyo, dadalhin hanggang langit ay bukan man. na nasduya ng bata, uy, natuog naman na. Ay, karon na taod-taod na yun, mo pagani pagpiyong ani, mumata na sa Diyos, hindi ka daw sa akong bulawanong tingog. Na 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 ba ang Diyos? Uy, isa maron. Da, si Puldo, ang tanod. Oh, tanod nga, nagsaba-saba? Medyo naman siya ganina. Nya, nakitaan to nako. Di uli, di ay na siya sa ilaha. Wa tingali kapi sa barangay, nay. Ha? Naman na sila moto. No kapi, no duty. Ang naglaho mong pagtingin. Hoy! Sa baka ni mo, ay! Ipapamo ako sa init ng iyong pagmamahal. Natutulog ba ang Diyos? Saba ay, sigpangutana ko na tuog na ba ang Diyos? Wala din magpuyo ito anas langit. Huwag kang mangutana na mo din nakatuog ba, may? Itong si mong kanta? Sabak daw hana, oy. Sa labay urasa? La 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 la! La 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 la! Ilaw, oy!
Wala pa sa clown. Oh, alauna pa kuno nay. Ang mga bitaw, alam mo na nabungot sa ito yan eh. Kakuyaw ko ni mo urasan mo, din na imong urasan pagkakidot. Ay, Trixie. Uy, ikaw rin na, Pauls. Taon. O, sinsya ni taon. Magabihin na gaw day taon. Mong saon nga, nakalingor. Mong taon nga barkada kataganta ba. Sinsya na kayo, ha? Ay, okay rin na, Pauls. Uy, wala ka duty gabi eh? Uwa lagi taon. Mo itong naglingo-lingo, mi. Abi na kung may duty kagabi niya, ni uli ka kay wakay kape sa barangay. Pero bimning, wake up it, eh. Ah. Pero naanad naman ko. Pero wa ko duty, day. Unya? Ay, miso- Nanong ni amang ka? Ay, gisuroy lang tika din, eh. Makita mo tika din sa inyo taong tukaran. Yun ang asam na imong amahan. Ang amahan ba ng bata ang imong ikugos? Asam de? Ay, nalungos na sa sabaw. Pagkisayngan na ng bata. Singan? Pagkisayngan sa amahan na ng bata, ah. Ay, nalapang tanag nga basta snatcher. Ha? Uy! Kato magguwang nga ng bata, ah. Asa naman sad? Nalumos gyapon sa sabaw ang papa. Pulis man amahan adto. Yang usa ka amahan pud adto, usa ka bombero katong usa na kong anak. Porbida. Kanahan gibe tao nila. Nakaako sila ubiya tao nimo kagwapa nimo. Pida ako pa amahan ng imong mga pangkugos at timanon tiyo kagwayo. Onsay nga, balikara? At ako pa'y amahan anang mga bata at timanon tagyod kag maayo. Pero og magkauyab ta. Ako gyud amahan ng imong pangkugos ug imong mga anak. Kani mo gisulti nako nang uyab ka nako sa. Oh, ingon gid ana dito kasi hadogay nagugay kong naibog nimo. Mao bitang ako may gisayangan taon nimo. Kay wa nila makita ang imong kabutan ug kagwapa. Pero og imo lang yung sugtunay. Ako ipasaling nimo nga tabangan tikas pagpadakuan ang mga bata. Tanan akong sweldo akong ihatag nimo. Hasta pang bonus Disyembre. Tinuod ka, Pauls? Nanguyab sa akong anak ang usa ka tanod nga maoskoldo. Gisugot na iskanahan. Pagkahumok na lagong ilong sa akong anak. Unya, Day, ato na ko ha. Ayaw sa uy, ay giandam ko para ninyo. Asa man imong mga barkada? Oh, naranan sila diyan kilid-kilid. Mao pa. Tanawas imong luyo, bugnaw na na. Oh, wow! Amo na amo gipangita ay ang original ug classic na San Miguel Pale Pilsen. Kadiyot ha, tawag na ako ang mga batang San Miguel. Hoy! Birkol! Birkol unatan ninyo! Birkol! Uy, yala! Durang lingon ani din eh. Mo na magpangita pre. Ano naman din din eh. Ay, day ba naman mong tricks eh, ha? Basta Birkol gani, naagyod ang San Miguel Pale Pilsen. Sarap lagi kasama. Og mas aligre basta kumpleto ang barkada. Correct. So, tungkol kay kumpleto na barkada sa pagkipaabot ninyo, ablihin na ninyo ang batang San Miguel. Gani. Oh, cheers mga barkada! Cheers! Cheers! Wow, sobra kalami! Oh, kamu dia. Oh, ogbil ko na pud mo. Birkol! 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 Asa naman to imong mga barkada Oh, ng to na Pauls? day. Salamat kay Habili bagi na ako ni mo eh. Doon na kay anda para na ako da. Dong, uy, tungod kay agi tog selebrasyon. Celebration? So day. Selebrasyon to dong, kay ang tinuod, mabdos ko sa una natong anak. Oh! Ha? unsa Trixie? Mabdo sa sagka? Unay, Ginoo ko taon, oy. Kisa naman si amana ng bata. si Poldo nay. Ang tanod, Isus Maria Josep. Naunsa naman taon ka, oy. Nagpamabdos naman sa ka. Hibaw kang usap na katuig si Junjun. Sige lang, good night, good. Unsaon lami man. Buing baya ni mo. Ano, bitaw sad. Na, karaan ba yan ni mo, nay? Kapoy ni mo, nay. Ay, makaraan ka karubuanga ka. Dagana kay kag anak ko. Naglisod naman tanggan ikaw sa pagpalamoy ang mga bataa. Ayaw ka balakan, nay. Maningkamot ko, nay. Maningkamot. Maningkamot ka nga madaghan mong anak. Unay. Unsa? Dili, nay. Uy, maningkamot ko nga makakita kong trabaho. Sus, Ginoo ko nimo Trixie, oy. Wag yung kay kalainan sa usa nimo kaiyaan nga dagdag anak. Nya lain-lain sa day kamahan to siya, nay. Oo, lain-lain amahan.
Pero ang nakanindot lang atong iyang mga anak kay ang mga amahan ato pulos mga abogado. Ah, yamat ra gud. Lagi. Lain-lain ang nakapaanak niya nya pulos pagid mga abogado. O taon. Mao man ang iyang mga anak, maunang mga anak niya nga nadagko na magsige na lang debate. O unsa nay? Oo, lagi. Ang ilang bahay, iya na lang giisip nga law firm. From git bungod sa ito'y kagkidot no. Usa pa gani katuig kapin ang kinamanghuran sa akong anak na mabdo sa sad. Karon balaka ko kay wa naman magparamdam sa puldo. Wa na mo pakita sa bay. Unya. Oh, awa. Awa unsa na Trixie. Asa na mas puldo? Ako ra bang nahibawan nga wa na mo duty sa barangay hall isip ko sa katanod. Aw basig nahut na nagkapi ang barangay nay mao na siya mo duty. Ilam di ay. Pulos ka lang yun, hinanggaw da. Ay nay, ayagod ka balaka nay kud pangitaon ako sa puldo lagi. Asa ni mong pangitaa? Nga wa naman kuno sa, wa na mo ulis ila. Aw magpangutan na ko nay. Mute. Uy, Trixie, askang biliban ako. Oh. Dako naman sa nagkakaktiyan. Ang mabdus man. Lain sige gibarang, si pagtuloy mo gibarang ni. Di man good, di man good. Mangutan ako nimo ba? Hmm. Asa day puldo? Kamo magibarkad na. Na, mao sa niya ang problema dire. Wa naman pakita dito sa barangay. Wa naman duty. Hala, buti may pasabot nga. May awol? Muli na DXDC RMN Nanganak yun ang akong anak na si Trixie sa ikaupat. Pero subo lang kaing palandungon kay dungan sa iyang pagpanganak na matay ang taon ng akong anak sa iyang pagpanganak. Maong na problema nako ay ako maoy nagkinlan sa mga bata o sa bag-on niyang gianak. Sao ko man lang taon ani oy. Gibiyaan man lang ko sa akong anak. Saon ko maning akong mga apo. Ay, pasagtin na lang, Mare. Ulsaon nga maumang taon to iyang kapalaran. Ang akong giproblemahan kung saon ako pagpadako ini mga bata. Saon man ako pagpangitag ipakaon ani nila nga ni apa may gamay. Ay, sakit lang, Mare Pineng. Tabangan ka na mo. Bahimong ibilin lang ni mo diri na mo ang mga bata. Total, wa man ko'y trabaho. Ang ako ramang bana. Ay, tabangan ta ka, Mare, oy. Ay, salamat taon, Marie. Ako ray bahalaan ng gamay, Mare. Total, wa man sad may anak sa kong bana. Ako'y atiman anang masuso, Mare. Salamat ko kaayo, Maritelma. Dako gyud ang akong pagpasalamat ni Maritelma nga naa siya o mitabang intaw namo. Siya akong mabinlan sa mga bata samtang ako mo trabaho. Isip ko sinira sa usa ka karinderya. Ay, hilom na, bebe, ha? Hilom na. Halo, ay, ano bata, oy. Wa may amahan. Ay, mudako tingalin ni nga wa mahibaw kin sa iyang amahan. Hilom na. Narara, la. Salamat. Salamat kay may hilom na. Uy, murag naay na nagbit. Kadiyot lang! Ibutang ko sa ning bata sa kuna, be. Ay, unsay ato. Pauman ang bahay ni Nang Pining? Dili dong, kadagdaan sa unahan nga bahay, kanang may kural nga kawayan, maunang ila. Pero wala may tao diha ron, wadya si Pining kay may trabaho pa. Oh, mau ba? Balik ka laguan, mga 2:00 ka tingali kay mo, uli man na siya. Oh, sige ma'am, salamat kayo ha. Sige. Kinsa magkahatong tawhana? Unsa ka hituyo adto? Marie, salamat kaayo ha. Ay, nagdalang kong pagkaon para sa mga bata. Ayaw, anay problema, Mare, oy. Uy, tuod ay, nato'y nangita ni mo ganinang buntag. Nya ako itong ingnan nga balik ka lang mga 2:00, pero nisayo man ko di ay ka. Ay, naghatod man ko pugsudan para sa mga bata. Good. Aw, sige. Aw, hala, daaray, nibalik yun. Siya itong nangita ni mo. Oh, Dong! Ikaw ba si... Unsay ato, Dong! Ikaw ba si Pining, ma'am?
Ha? Oo, ako. Nga naman unta. Maningil ka? Oh, dili, ma'am. Ako tong pulis nga nakapamabdo si Trixie. Nakabalita mong gud ko nga namatay na si Trixie. Maong ni ako kay kuhaon ako nga akong anak. Unsa? Kuhaon ako akong anak. Yun na para god ha, tabi sa hamo apel ko. Nganong karon naman lang kami pakita. Katuntang buhi pa si Trixie. Naunsa ka man imo man lang giblaan taon, oy. Imo ra man kipaangkan ang anak ni Maripening. Kuan ma'am, kining pag-away mong good ni Trixie atong gayon na nga mabdo siya. Unya tungod tingali sa kalagot, wa na siya mapakita na ako. Nagsigi kong pangita niya. Wa naman ko kahibaw og asa na mamuyo. Oo nga ma'am, gusto kong kuhaon ako akong anak. Kakoy mapadako niya o mapa-eskwela niya. Asa man akong anak nang? Tempa, ha? Hala, wala ba magsulti Trixie na ako kung asay imong anak-anak? Wa man ta magkailagod. Ikaw tong pulis, no? Oo, ako to. Na, mauni problema ron. Kay nalimot ko aning mga bata akon asay anak sa pulis ani nila. Ay lain-lain man gud silang amahan. Nay anak sa bombero, nay anak sa snatcher, nasad ko noy anak sa pulis. Pero nalimot ko aning mga bata akon asay anak sa pulis ani nila. Ay ikaw kaila kasi mong anak. Mura ra bagwa ko nakita nga puparihan ni mugnaong aning mga bata. Kay mga gwapo-gwapa man ning mga bata. Nya ikaw sayunon pa man ang naong mo. Sayngan? Nalimot man ko kung asay anak pulis aning mga bata. O ikaw, pagpili na lang asa mo anak. Dili ko eh. Ang anak pa lang noon, snatcher ang akong mapilian mo eh. Unsaon man anak. Nga nalimot man ko kung asa imong anak-anak. Ha? Unsaon man ni nato ron. Be, tubag. Mauni akong problema ron kay naanauntay amahan nga mukuha sa iyang anak. Aning akong mga apo, pero nalimot man kung asa iyang anak ani. Saan nga ninako? Kaya nga ako sad, bisan og sakit kayong malayo na akong mga bata, pero mahadlo ko nga pasig mamatay na ko simpa ko lang nga mag-unsa naman ang taon ng mga bata. Mao nga gusto na akong maadtoni sila sa ilang mga amahan. Unsa may akong buhaton ani? Palihog, tambagi ko ninyo. Unsa man ko kamoy pasultihon, pining. Okay, Ate Pres. Okay, ang sender na ito karagadlawag. Ang atong sender sangay ni Mama Pining Idi. Ay, Pining. Alperes. Oo. Si Pining. Mapining, kumusta ka diya Mapining sa imong mga anak? Sa tanan sila Alexis, kumusta mo diha dong? Unya ang kaning problema ning Pining Ate Pres ni Mapining, adilis Mapining kay si Pining lang yun atong nganan eh. Daghan ni siya anak niyang anak Ate Pres, murag anak-anak og kanang paangkan lang niyang biyaan anak. Yung anak assorted, no? Assorted ang mga anak sa iyang anak. Karon na ipulis nga naanha kay kwaon lagi ang anak lagi taon kay Wala yang katuanan. paiskwelahon karon wa man kibaw ang inahan asay mo anak ani. Katuanan. Kibaw. Sa Katuanan pagpili lang kayo. siya, Sir Police. Mura ba ka ng baktin? Oh, pagpili lang siya, kato pero ang anak sa mga uot. Ako ba pili? Aligaya po na nag-iyak sitwasyon, eh. Saon mo ni mo ani? Dog Police. Mura ba nagpili kag baktin ba? Sakto Pili sa lang tugingon atong sa kababae Ate Pres, ngano wa magapakita para makita Oh, na si bitaw? Oo, sakto. Oo, kay karon naglibog pa sila Ate Pres. Asa gyud ay anak anis pulis. Na may anak sa tanod, na anak si Snatcher, na apoy basta nagkasing anak. Ina to ba? Butang na tugtag. Butangan sa tugtag. Anak sa Anak sa pulis. pulis. Anak sa Snatcher. Lain, Bab, oh. sabi ba sa nato diya, Bab? Be. Panultihon 29, Unsa man? versikulo 15. Ha? Ang pagbadlong ug ang pagpanton makaayo sa kabataan kung inatuyangan ang usa ka bata, mahimo siyang kaulawan sa iyang inahan. Oh. Ako ano ba? Katong anak man nga, dagdag anak ko sa naay mabasa diya katong. Ang akong gibasa ba, ang gingon dire nga. Silbi ang inahan mo yung Ang inahan din ay mao dakong Tulubagon. nagkuwang, Oh. dakong pagkuwang pag-agak sa iyang anak. Oh, dili makaanak og sakin sa Kay lang. gani kung ari ka muling isang bisan sa mga mananap bisan dili tao, kanang inahang manok nga babae, inahang manok nga babae, kanang inahang manok, iyam lang giyahan mga piso asa agi di adiri mga tuktukon, iyan ang tawag tuk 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 tuk. Mao na inahang manok Oh. nga babae, Bab. Adi laki bayot.
Kanang nga, Kaya niya. doon na yung giya niya, kanang mga hayop, mga kanding, ilang taon ko nang ilagak may anak, dire ang kugon nga sibsibunon. tinawag na. Sa akong, ang akong batip sa bot, nga kuwangan ikaw manang sa pag-agak sa Mga kanding, gigayran mo na sa iyahang inahan nga sa sibsibonon at sa agitanan. Pero inigdako na, sa kinsal mo sa imo abal. Hindi ka ko na Oy, pataga naman okay, sa ta, ha? yahay man. o di herta. Tinuon man oy. Balik ta. Ang kanang mga mananap manggod, parehas kita mananap pang yapon ta, pero sila kung dili man penas nato nga doon na isaktong panghuna-huna. Kay kita di amin tagi butang sa the highest kind of animals. Sakto ba pakalitok? Oo. Kanang na ang doon naman ti isaktong panghuna-huna unsay maayo unsay dautan. Doon na kay pagkuwang sa imong anak paggiya, no? Kay kung magbuhi ang uso karong tanom gulyat, ang kusog rong ginigusos uban kaning mananom og jackfruit. Jackfruit? Jackfruit. Ano ba? Dragon fruit. I'm sorry. Dragon fruit. Kana kani magtanom og dragon fruit, mag-ugbok na sa haligi, pero na ligi di butan dire adto to ipa sagbay to mga bagon sa dragon fruit aron magkumbitay ang Manay, bunga. kusog ni ko sure ba? Ay sa kusog na siya porod. Ang dagko kay ilang brakpan niya. Baligyan ra gyud po, be. Asa man be? Katong ako. Katong ako. Dili naman mailang dako kay ni kupos man sa. Kuwang og kamay, o biing tada ko ang imong paggiya ka isip ka inahan, kitanawag ko na dagan ang imong apo, imo tang ipanto ng imong anak kay mura man lang siya og kanang unsay nga Di tili pa kuan pasulti niyang anak di patuo. Siya ra good babae inahandra maron. Tinuon. Ang makatubag yun ani ron sa mga inahan nga naminaw karon doon nagay pagkuwang, doon nagay pagkuwang. Kay kung kaning akong ibasa karon, kini akong gibasa karon kanang ang aman ni dire apan og mulingi gani dire dapat sa unahan do na pa ni kuan dire ay do na pa kanang paapas dire sa pikas kay ay ayaw pagpanuk kung atras kapitulo 23 kay di am ko 29 kung atras ko dire sa 23 bersikulo 13 dire ay ayaw pagpanukop pagpanton sa usa ka bata dili makamatay kaniya ang bunal kun dili makaluwas hinuon niya saan to pa lagi ang kani pagpanton lagi sa bunalan pa nimo ang bata ang pagpanto lagi mao na doon niya nakakuwang niya. Ako, kining ako ang kahimtang kay Bayuti may gugulyat. Sa gamay pa ko, giingnan ko sa akong amahan. Ikaw kay Bayuti ra ba ka, base unag ka ng imong kwarta, mahurotlas mga laki. Giingnan ko sa akong iyaan, ayaw pag-inom, gastog inom, kay ikaihi ra. May pa ipakaon mo mga tao, kay mulatay pa mga vitamin sa kaugatan. Moy pong, no? Apan, ang akong nasayop karon nakasupak jud ko. Kay ngano sa imong supak? Wa man ko ina kayo pang laki. Bitaw. Pero ang imong ipanghatag 20 ra man pod. Dili kay kas. Ano kisuti ang dirta. Bitaw dunay gamay nga pagkuwang bisan kinsa mga inahan nga minaw karon dunay gi pagkuwang kay kitang mga ginikanan ato makatungdanan sa pag-agak o paggiya sa mga bata kung asa sila agi. Subay ba sa restarong dangan wa ma. Dili ba sila problema sa katilingban. Ni kadong bata nga yang kunong kaon sa pulis. Balik ta sa imong panultihon at pres katong gingon nga DNA aron maila. Kung asa gi anak niya katong pulis. Oo, ito. Pero mahal. Gastos siya. Gastos siya kay aron ingno ta ang anak ani pili magarong pero kanang anak ulit anang litang na usa ka babae nagakarang maabot ang tinuod nga amahan dili ba gingon kanang murag libukal lang doko kay mao ni akong bata kami ingon anang pero dili na ko anjud dili gyud na sa to kay saligan ba dili gyud ka siguro mas may gutong DNA kay kuan dito. Masuta. Ana na lang siguro, Mrs. no, ma'am. Aron dili ka mo problema kay matud pa nimo kung mataliwan ng taon ka ning kalibutan. Asa mauna taon luoy kayo. Oo. No, pagayo lang giya kay ikaw magkaroon mo ng hugog ginahan. Pangayo og giya sa kang Mama Mary kay si Mama Mary og si Senior San Jose, gitawag man sila og Holy Family kauban si Jesus tungod kay nagbuhi man sila bata nga dili ila. Salamat sa pagpanagan nato tuloy man. Kuda ko ang puzzle.